An old familiar strain from way back when. Every note and every line. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usak awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Aryan. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, I remember the boy. Used to know. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Tubigon, Bohol. Ang ato matatampo nagdasangan nga Aryan. Pwede ba tikang mahimong girlfriend, Aryan? Yes, oo! Sige na! Yes na! Yes! Yes! Oh, yes! Yes! I love you! Yay! Kaninot yun siyang relasyon, day. Uy, makasuya. Kaayo, day. Wala gyud ko'y pangitaon pa. O niya, naano may mga plano para sa iyong future, day? Siyempre, no? Anak, manggit na. Pero ang una namang goal kay makagraduate una mi, day. Karon nga nakagraduate na mo, na mo'y kagawasan nga mo decide mo kung nun sa'y gusto ninyo. Total, human naman mo giskwela. Salamat pa. Salamat ito. Basta, if you need anything, naaragod mi para ninyo, ha? Thanks, ma. Salamat, tita. Hay, pagka-perfect naman yun sa iyong relasyon, day. Uy, uyo na kayong inyong mga pamilya sa usag-usa. Siyempre, day, no? Dako sa silagsalig na mo kay naguyab-uyab man tuod mi, pero wag yun mi magbinuang sa among pag-eskwela. True. Okay ba kaon sa nalikuwang ninyo? Unsa man? Kasal! Oh. Dili lang ta magdalian ang butanga, day, uy. Kung mag-propose yan ako, malipay ko. Pero sa pagkakaroon, nakasabot na sad ko. Mag-focus lang una mi sa mong pagtrabaho, day. Maayo na sad nang makatigumidaan before mi magpakasal. Gamay na ko ang mahuman ay gusto kong trabahoon. Ah. Si Oyo. Ngawon, eh. Hello, love. Love, nakailan ka after duty ni mo? Wa. Mulit ako diretso. Nga naman? Date ta? Sure? Yes. Kuha na ka na ha, umantay mo duty. Ay, salamat. Kay, nakalugar na kita. Unsaon, nga pareho man tang busy sa itong mga trabaho. Mau lagi? Og, mag-enjoy kita karong adlaw, love. Di ko gusto nga na makasama na to. Okay? Okay, love. Oh, nitingog yung cellphone, love, oh. Kadiyot, love, ha? Si mama? Hello, ma? Oo. Ha? Wa kayo makauban sa... Asam na ka? Sige. Ako na lang, ma. Ubanante ka. Sige, ma. Huwat ako, ha? Bye. Love? Love, I have to go. Ha? Asa man ka? Nga naman ay problema? Huwag makatod ni mama sa party nga yung tabungan. Na may gilakaw si Papa God. Mao ba? Sorry, love, ha? Pero kinahanglan lagi kong mulakaw. Bye. Oh. DXD. Sorry kayo lang ha, nga ibiyate ka dito. Saan nga, nagdali na mo't
Okay ra, love. Sige lang. Mamawi lang ko din mo karong Sabado. Muna ako sa inyo. Nako importante ito yun. Sige. Aryan, will you marry me? Oyo. Please. Di na ko gustong mawapa ka na ako. Yes, Oyo. Yes. Ay, at last! Kasunod na gid akong amiga. Mauna gid day. O niya, nagkuha na kag wedding coordinator? Si Mama Rebala na, love. Ha? Nana siya yung nahunahunan sa team. Sa catering o uban pa. Tay pa. Love, di ba ato man yung kasal? Oo. Pero love, dagan mo kong bisita sa mama. Gusto lang niya nga mahimong perfect ang atong kasal. O sa pasad, dako sila ihatag ng kwarta para sa atong kasal. Oyo, okay ra gid kay nako nga simple nga kasal. Basta ang importante nga naa ang mga importanteng tao sa akong kinabuhi. Love, di ba pwedeng magpasalamat ang ka? Wa may bati nga intensyon si mama. Please, hatagig chance si mama. Sige, good. Basta makasal lang ta, mo na importante. Siyempre. O sige lang. Karon na ni. Pon, kita na unyay mo decide sa itong mga kaugalingon. Di na sila makabuot kay naa naman ko'y giandam nga bahay para nato. Okay, love. Unsa may plano ninyo, nak? Lahos na mo sa bahay nga imong giandam? Uy. Si bay nga giandam ha? Nga nung wa ko mahibaw, ani? Nagkuha og bahay si Oyo day para nadayon sila kapuyan. Ay, dili pwede. Oh, Ma, unsay di pwede ma? Dili ko musugot ka maglain mo. Adto mo puyo sa kumbahay sa musugot mong sa dili. Love, dili gid ka makareklamo ni mama nimo? Dili pwedeng mo decide kag imo? Sorry, love. Pero di ko ganang mahiubo si mama. Sige lang. Ako hinahinayog pasabot si mama. Hangtod nga musugot siya nga maglain na taguyo. Okay, sige. Pero pagaduawa biya ako niyo din ha. Oh, maoy. Di ka na mo pwedeng pasagdan. Tarugaw gatiman akong anak day Arian ha. Asawa namang gyud ka. Oo, ma. Ay, mayo na gani kay nakasakay ra gid in taon kog taxi. Love? Hello, love. Asa naman ka? Adaw na ka uli. Oh, love. Nga naman? May ipapit ka? Pangitay kong tambal para sa sakit sa tuhod ni mama, be. Nagmu naman sa tao ni Siri, kay sakit ko na kayo. Sige. Sa'yo na kayo sulbad, anak, love. Omega painkiller ay katapat, anak. Mawagtang dayo nagipamati ni mama ni mo. Sige. Unya, ihatod na yun dali sa bahay nilang mama, ha? Ha? Ihatod pa gid di ha? Ay, salamat. Ay, nawa, gyud in taon ang sakit. Maayo nun, ma. So, mau pa uli na mi, ma? Ay, dong, ayaw lang una. Dinhi lang una mo, please. Dili pwede, ma. Sige, ayaw na lang. Okay raman ko nga ako rang usa diri ba? Sige, good. Dili lang una ko, ma. Love,
ikaw unay uli ha. Sige. Lawom na ang kagabion. Pero pagkapon na ulit si Uyo. Oh. Hello, love. Love, sorry. Hindi ko makauli karon. Di ka pabiya si mama. Oh. Pila naman kaadlaw ang nilabay. Pero ako man kihapon siya mauli. Sobra na sa Uyo na. Kikapoy na ko ang sitwasyon na ta. Ulit niya. Ako sing istoryahon. Unsa? Makigbuwag ka na ako. Oo, yo. Kaysa tinuod lang, no, gikapoy na gid ko. Tanan na lang na tong desisyon, imong mama mo ay magbuot. O ikaw sadwa kay baruganan. Dili kayo anak ka firm sa imong gustong buhaton? Pero sabta ko ayan. Ako siyang O lagi! Imo siyang inahan. O kagayang trabaho kay mo guide siya nato, dili kay mo kontrol nato. Pero ikaw, musugot ra sa kakakontrolon ta. Maong dili na ko, oyo. Undangon na ni nato. Today I heard them play the song again. An old familiar strain from way back when. Human sa nahitabo, warasan mo kukod si Oyo nako. Hangtod nga naka-move on na lang sa giko hinay-hinay. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power, RMN. VXDC RMN Davao. Mao kada mga higalan kaagi ni Aryan nga taga Tubigon, Bohol. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan. I remember the boy. And the words still sing of love, I know. It isn't quite the way it was. Ang maong kaagi, gipahatan ng diwas sa radyo ni Carol Marie Caen o gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala at mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpangina. That sudden glow